Nakatagda ng pasigaon ugmang adlaw ang giant holiday tree sa Tagum City sa Davao del Norte. Paimangno sa lokal nga panggamhanan, gibawal ang pagpalupad og drone. Sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radio Davao, nakatakda ng pasigaon ang giant holiday tree sa City Hall Complex sa Tagum City. Subay sa pagpasiga niini, nagpasidaan ang lokal nga panggamhanan sa Tagum nga ginadili ang pagpalupad og drone sa lugar kay posibleng magdala og risgo kung mabangga kini sa taas nga holiday tree. Subay sab kini sa ordinansa sa syudad nga nagadeklara sa City Hall Complex nga no drone zone alang sa dugang seguridad ug pagsiguro sa kahapsay ug kaluwasan sa mga motambong sa mga aktibidad. Una nang gianunsyo sa Tagum City LGU nga gilaumang malabwan pa sa kasamtangang holiday tree ang 202 feet nga gitas-on sa giant holiday tree sa syudad sa nakalabayng tuig. Ipahigayon ang pagpasiga sa giant holiday tree sa Tagum sa alas 6 sa gabii ugma.